Live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahug and family. Uban sa to ang tagsa-tagsa o katilingbanon nga mga katuyuan, padayon tang mag-ampo alang sa tanan nga naghandom sa ilahang adlaw na tawhan og mga anniversaries karong bulana. Sa mga katuyuan usab sa tanan nga mitambong nining ato ang kasaulugan virtually here and abroad. Alang usab sa tanan nga mga gikinahanglan sa mga nagsuporta sa apostolado sa CCTN through prayer intentions, love offerings, sponsorships, and reassuring goodwill. Og labaw sa tanan, iampo nato ang atong padayong pagpakigbisog batok niining pandemic. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Sayod kita sa tuang kakulang sa kahingpitan. Busa ipadayag ta karon sa Dios ug sa usag-usa ang atong panginahanglan nga pasayloon ug ayohon.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban, among sinugdan ug mag-aagak, ayaw pagpahilayo ka namo, ug patalinghugi ang mga pagampo sa tanan nga nagadaig kanimo. Pasaylo ang among mga sala, ug iuli kami nga nasa kinabuhi, ug ampingi kami diha sa imong guhugma. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Exodo. Didto sa kamingawan, nagbagulbul silang tanan kang Moises ug kang Aaron. Miingon sila, maayo pa hinuon kung gipatay kami sa Ginoo didto sa Ehipto. Kay didto makapahimulos kami sa mga karne ug makakaon og pan, kutob sa among gusto. Apan, gidala ninyo kami nganhi sa kamingawan, aron patyon sa gutom. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan akog pan, alang kaninyong tanan. Adlaw-adlaw, kinahanglan manggawas ang mga tawo, aron pagpanigom og pan, nga igo lamang ni anang adlawa. Niining pagiha, kasulayan ko sila, kung mutuman ba sila sa akong gitugon kanila.
Nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita. Ingna sila, nga inig kasawumsum na, makabaton silag karne, ug sa pagkabuntag, makadawat sila, ug tanan nga mga pan nga ilang gikinahanglan. Unya, masayra nila, nga ako ang Ginoo, mao ang ilang Dios. Ni anang pagkagabii, mitungha ang mga langgam nga buntog, nga milukop sa tibuok kampo, ug sa pagkabuntag, dihay bagang yamog sa kampo. Sa pagkauga sa yamog, nakakita sila og mga butang nga nipis ug puti. Ingon nga nipis sa yamog diha sa yuta. Wala sila masayod kun unsa kadto, ug nagpangutan-anay sila. Unsa man kini? Miingon kanila si Moises, mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo aron inyong kanon. Ang pulong sa Ginoo. Ihatagan sila sa Ginoo ug pangikan sa langit. Ihatagan sila sa Ginoo ug pangikan sa langit. Ang tanan nga among hinungdan ug hibaluan ug ang gisugilon kanamo sa among mga katigulangan. Among isangyaw ngadto sa kaliwat nga umaabot. Ang mahimayaong mga buhat sa Ginoo ug ang iyang gahom ug ang tanan nga mga katingalahan nga iyang gibuhat. Ihatagan sila sa Ginoo ug pangikan sa langit. Gisugo niya ang kalangitan sa taas ug ang mga pultahan sa langit iyang giablihan. Kipaulanan sila niya og mana aron ilang kanon ug gihatagan sila sa langit nung kalanon. Ihatagan sila sa Ginoo ug pangikan sa langit. Ang pan sa gamhanan gikaon sa mga tawo. Kipadadan sila niya ug kabuhong sa mga kalanunon. Kidala sila niya ngadto sa iyang balaang yuta, ngadto sa kabukiran nga nadaog sa iyang tuong kamot. Gihatagan sila sa Ginoo ug pangikan sa langit.
Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo sa dili pagkinabuhi sama sa mga pagano, kansang mga huna-huna, walay hinungdan. Apan dili kini mao ang inyong hikatunan bahin ni Kristo. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo mahitungod kaniya, ug sa inyong pagkasumusunod niya, gitudluan kamo sa kamatuoran nga anaa na Hesus. Busa hukasan ninyo ang daang tao, nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi, kaniadto nga gilaglag sa malimbungong mga kailibgon niini. Kinahanglan nga bag-uhon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug mga huna-huna. Isulob ninyo ang bag-ong tao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway, nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Kapernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplaganan nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, "Magtutudlo, kanus-a ka pa nahiabot dinhi?" Si Jesus mitubag, "Sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sa paan ug nangabusog, ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon." Busa gipangutana nila siya, "Unsa may among buhaton arong pagtuman sa gisugo sa Dios?" Si Jesus mitubag, "Kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga motuo kamo sa iyang gipadala." Sila mitubag, "Unsa mang milagruha ang ipakita kanamo aron manuo kami kanimo? Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon og mana didto sa kamingawan, sumala gayod sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya silagpan gikan sa langit." Si Jesus miingon, "Sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang pan nga gikan sa langit. Ang akong Amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan." "Sir," sila miingon kaniya,
hatagi kami kanunay niining maong pan. Si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili gayud gutomon. Ang motuo kanako dili na gayud uhawon. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Dihay usa ka new enrollee nga miadto sa iyahang gipili nga tulunghaan aron sa pagpa-enroll. Mingaw kadto kay maogi pagsugod pag-implement sa MECQ. Mauto nga ang nagtikaw-tikaw dito makigsuunan gawa sa mga magtutudlo nga nagpahigayon sa pag-enroll sa mga bagong estudyante, dihay tulo ka mga maintenance staff nga daw busy kaayo. Human og pa-enroll sa mga estudyante, nagiginabi usa siya sa maong mga maintenance staff ang tulo ka buok. Iyang gipangutana sila unsay ilahang gikabisihan nga daw mura maghapo kay sila tan-awon. Ang unang maintenance staff makiigsuuna nagkanayon ay nag-renovation manggod ning mga madre kay gipang-anay ang mga opisina. Kapoy lagi kaayo pero wa tay mahimo saon ta man, empleyado ra man ta. Ang ikaduhang miyembro sa maintenance staff mao nitubag niya. Kuan manggudong kanang nangandam ang administration sa accreditation visit, mauna nga gadali-dali haron dili maapiki. Sos paita sige mig overtime pero sige na lang oy kay naman po'y kuan kanang extra income, sige na lang. Ang ikatulo makaigsuunan nagkanayon, ang among ikabisihan dong mao ang pagpanindot sa atong eskwelahan. Ang eskwelahan nga naghatag kanako og ligdong nga panginabuhian. Mga minahal, asa ni adtong tutulo ang nagbuhat sa hustong butang apan tinukmod sa sayop nga hinungdan. Ug asa ato nila ang nagbuhat sa hustong butang unya ginamhan pagayod sa husto nga rason. Mga minahal, ang ikaduhang pagbasa nagpahimangno sa tanang mga magtotoo nga kinahanglang isalikway gayod ang matang sa kinabuhi nga matawag nato og aimless and unexamined. Kansang malimbungong katuyuan, pangandoy ug mga kailibgon, sigurado gayod nga maghatod ngadto sa paghikalimot sa gihisgutan sa Salmo responsoryo nga divine providence o ang pag-atiman sa Dios sa tanan niyang mga binuhat. Ang unang pagbasa ug ang santos nato nga ebanghelyo naghisgot niining maong kamatuoran diha sa pagpadayag sa pagbaliwala sa mga Israelita sa dakong gasa sa kagawasan nga ilang naangkon gikan sa kaulipnan sa Ehipto tungod lamang sa ilang kagutom. Ug diha sa paghiklin maingon tangpunga sa mga Hudiyo sa tinuorayng kahulugan sa pagpakaon sa kalibuan tungod lamang kay kanunay silang na-focus, tuwa sila na punting ngadto sa ilahang gipangandoy nga makaon, free meal. Unang punto sa ato ang pamalandong karon. Our search for meaning and purpose in life can only gain traction if, emphasis, if
we step out of the world's parade, so to speak, and to wake up to the truth that we cannot contain God within our unrealistic expectations and mundane reasoning. Palihog lugari ang pagkaykay sa kasulatan o ang pagmamalandong sa Gospel of Luke, chapter 7, verses 25 to 28. Mga kaigsuunan, nasinati sa crowds, sa katawhan, ang miracle of the multiplication of loaves and fish. Apan, napakya sila sa pagkakita sa gitimaan ni ini. Nganuman, sanglit kay nakalimot sila sa mga panginahanglan sa ilang mga kalag tungod sa ilang nang hinubrang paghuna-huna sa ilang mga tiyan, sa dinaguok sa ilang tiyan, nawani na hinuon. Mauna makiigsuunan nga gisukmatan sila sa Ginoo. Gisukmatan sila kay imbis unta ilang ibayaw ang ilang mga kasing-kasing ngadto sa Dios tungod sa iyang katingalahang kamanggihatagon, mas naikag naman hinuon sila sa possible next free meal nila. Tuwa na sila hinuon dito na excited. Daw may balati ang tunnel vision. Ang mga tao, gipatuyangan nila ang ilang kaugalingon sa pagtagbaw sa ilang lower order needs. Nya samtang ilang gibuhat ni, ila pong gipakunhod ang ilang spiritual needs. Mao ni nahitabo nila. They lost sight of the more important needs, their spiritual hungers that only God and His Word could satiate. Atong timanan ha, tapos sa katumanan sa misteryo sa pagkatao, pagpakamatay o pagkabanhaw sa atong Ginoo, dili mahimo nga Dios lang gihapon ang mupahiuyon kanato alang sa atong kaluwasan. Dili na pwede. Hinunua, kitang mga tinubos, mauna ang magpaumol sa Dios. Aron kita, mao ang musibo ngadto sa iyahang makinaadmanong plano. We should not create God in our image and likeness. We should be the ones adjusting to the will of God, whether we like it or not, whether it's pleasurable or not. Unya aron dili mawani sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, ang mga butang nga labing bililhon, labing mahinungdanon ug mulungtad, kinahanglang atong kabuoton ang atong mga legitimate needs, pero sa paagi nga atong mapadayag sa ato ang kinabuhi sa pulong ug sa buhat, nga God is enough. Atong mapadayag unta sa atong pagpaningkamot ining kalibutan na as we try to make this world a slice of heaven, maingon tang punga, ato untang mapadayag nga unahon jud pagpangita ang paghari sa Dios, and everything else will be added unto us. Kana gani giingon sa mga karaan nga lihok tao kay gitabangan kuna ikaw. Ikaduhang punto sa ato ang mamalandong mga kaigsuonan. What we truly need in order to live life to the full is paramount in the mind and in the heart of the Lord. So much so that through the agency of the humble bread, He solemnly declared, I am the bread of life. Please find time to pray over Isaiah chapter 55 verses 1 to 7. Sa
pamahayag sa pagpamatuod mga kaigsuonan sa atong Ginoo nga siya mao ang pan sa kinabuhi. Iya usab nga gipamahayag, iya usab nga gipadayag nga dili siya pangpagana, appetizer. Dili siya panghinamis, dessert. Dili siya dugang panilog, dietary supplement. No. Iyang giklaim when he said, I am the bread of life. Iyang giklaim nga siya mao ang most elemental provision of God for our salvation. To put it simply, essential maintenance. We cannot live without Him. Mauna iyang gisulti sa dihang pag-ingon niya, I am the bread of life. Ang pan sa kinabuhi, mao lamang ang pagkaon makiigsuonan nga dili madunot, nga mao'y mugalam sa kinabuhing dayon, nga nanukad diha sa ato ang pagpatalinghog ug pagtuo sa atong Ginoo, ug sa pagtuman sa tanan nga iyang gisugo ug gipanugon. Inalimahan ni ining pan sa kinabuhi, inanay, apan sigurado gayud kita nga mabag-o mga minahal. Pinaagi sa ato ang pag-awat sa panig-ingnan sa atong Ginoo. Kanang giingon, we become what we eat. For as long as we receive the Holy Eucharist worthily, I tell you, gradually, we become configured to the mind and heart of Christ. Giamuma sa pan sa kinabuhi, makakat-on kita sa pagsalig sa kahilom sa pag-ampo kaysa sibaw sa pangatarungan, ug mas musalig kita sa mahigugmaong pasaylo kaysa madinumtanong pagsilot o pagpaningil sa mga nakasala kanato. Busog sa pan sa kinabuhi mga kaigsuonan, kita maandam nga masakitan sa atong pagpakiglambigit sa usag-usa nga hawa sa pagpakaron ingnon, ug madasig kita sa pagpatalinghog sa tingog sa Dios kaysa atong kaugalingong kabubuton. Kasi natian nato mga kaigsuonan nga dili tanang pan pareha og nutritional value, dili ba? Dili tanan pan pareha og nutritional value. Nganuman kay mag-agad kini kung diin kinigikan, asa kinigikan, o unsa ang mga sambong niini, unsa ang mga ingredients niini. Ang Eucharistia nga atong kalawaton few moments from now, sayod ta asa gikan. Hinatag sa langit ng Amahan, gikan sa langit. Nya gikan gayud kini sa kasing-kasing sa Dios nga anak, ang manunubo sa kalibutan, ug kini gibalaan sa Espiritu Santo. Diha sa bayhon sa ordinaryong pan, nagpahipi ang kalag, ang lawas, ang dugo, ug ang pagkadiyos sa atong Ginoo. Gikinahanglan nato ang pagtuo aron makakita niini diha sa ato ang kinabuhi. Sa atong pagpadayon ni atong kasaulugan, atong hangyoon nga sa ato ang pagpaningkamot sa pag-angkon sa daily bread nga atong gikinahanglan, pinaagi sa ato ang paningkamot nga kinasing-kasing, di unta ta makalimot, God will always help us. He will provide what we truly need for as long as we responsibly perform our respective duties and responsibilities. Ato isang yaw karon ang atong pagtuong Katoliko. Itang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan,
magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usad kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa tong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya ug bisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Diha sa lamesa sa pulong ug sa Eucharistia, ang Ginoo nagbusog kanato alang sa atong pagpanaw, padulong sa kinabuhing dayon. Mapasalamaton sa iyang kaayo, magdungan kita sa pagpadangat sa atong mga pangamuyo ngadto kaniya sa atong pag-ingon. Ginoo, tabangi kami kanunay. Ginoo, tabangi kami kanunay. Alang di ining lokal nga simbahan nga gidala ngadto sa kahiusahan pinaagi sa pagsaulog sa sakripisyo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Tabangi kami kanunay. Alang sa mga pangulo sa kalibutan nga buot musunod sa lagda sa kalinaw ug hustisya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami kanunay. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami kanunay. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami kanunay. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug sa atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami kanunay. Alang sa salugoon sa Dios Teofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungdanan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami kanunay. Alang ni adtong namatay sa kalinaw ubos sa pag-atiman ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami kanunay. Langit no namong amahan, si Kristo mao ang pan sa kinabuhi. Pinaagi nining Eucharistia, himua nga motubo kami diha sa kasantos ug kaayo. Ug tagai kami sa among gipangayo. Uban sa pagtuo ug pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga minahal, pagampo kamo, makining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoo nga maluluyon, santo sa kining mga gasa, ug itugot nga ngamong mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo ka namo nga gasa nga tunhay alang kanihimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao dinhi sa kalibutan. Dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundi usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus maoy imong gasa kanamo ug maoy unang bunga sa ani nga umaabot, ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong Espiritu aron pagsantos sa mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimong pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pare, ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, sa mga martir ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Hingpiton ta karon ang atong mga pagdaig o mga pagampo pinagi sa pagpadayag ngadto sa Dios nga atong amahan sa pagampo nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait.
Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko anay kay mo kalawat kanimo. Apan pamulong mo lamang, maayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, ug gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinagi sa imong gugma, ug andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Makigsunan, once in a while, it's good to ask ourselves, nganong muduol man kita sa Ginoo? Miduol ba kita sa Ginoo? Aron lang pagtunol ngadto kaniya sa ato ang laundry list of supplications? O aron makigsuod kaniya kay siya ang atong nasinati nga bugtong og lunsayng kalipay sa atong mga kalag? Atong hinumduman, the Lord did not take issue with the crowds looking for Him. He took issue with the wrong reasons for which they did so. Palihog pamalandungin ninyo, Romans chapter 7,
verses 15 to 20. Ang Ginoo manaaka ninyo. Palihog idoko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin Dios nun. Ginoo, panalangin ni ang imong katawhan, ug puna sila sa kadasig, ligo na sila sa imong gugma, aron magbuhat sila sa imong kabubuton. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasaulog na ang misa. Panglakaw kamo diya sa gugma ug kalinaw ni Kristo. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fecabahog and family.